Hello mga tao, mga kulungoon. Naami diri karon sa balay Sa atong gitong gi-scam dati. Natigwang. Oo. Ang pangalan ato niya na si Antonio Foderana. Foderana. So amo karon siyang gibalikan. So gibalikan na mo karon kay naluoy mi nakita mi sa video na nag-viral gid. Grabe ang pag-viral ato. Yes, Yes. ma'am. Grabe ang pag-viral ato no. Yes. Unya unsa man to buhaton kay para ngani ani man diri unsay purpose ato? Ato Interview na to siya. Kani day siya, mauni siya ang taga Dole. Yes. Ako pala Si taga pangalan Duli. nimo? Ako si Tikoy, ang taga Duli. Ha? Si Tikoy, ang taga Duli. Ala, Tikoy? Tikoy. Simba ko, handok pag pangalan. Ikaw, ma'am. Kasi pangalan nimo, ma'am. Ako dahil si Nicole, taga DSWD. DSWD ka. Mm. So ako po diha ang taga Paglaom Insurance Company. So adto na mo karon ang tiguang nga na-scam kay luoy kaayo. Yes. At Oh. may tang natin matabang nga gamay. O bitaw no bitaw tama pud na. Dapat lang jud na dapat kay lang matabang kay ta. mga pobre dapat kita na magtinabangay. O bitaw bitaw. Tara adto na to. Yes. Naman si Manong trago bo tayo May dili. hapon tay. May hapon tay. Kumusta man tong gis ka man daw katay? Nakita na mo sa sa Facebook. Facebook. Ito nag-viral. Siya ba ni? Mo ba ni ang naong niya? Nagitong scam? Viral nga gi-scam. Eh, mo din ni siya? Oh. Si Kuan ni siya. Si? Antonio Foderana. Kabuang ba ito nag-scam? No, kisa man itong mga nag-scam? Pilas na kabuok? Duha raman to sila. Ha? Duha ra sila babae ug lalaki. Ang nang-scam? Oo. Murag diha ato nga part no, kanang naglingkod siya diha sa kuan, balkon. Diri sila ning saka jud diri ang nag-scam sa iyaha. Aning sa kagyod. Tapos gi Muna nga kami po, ako nga taga Duli, simpre. Yung sa may mahatag na itong assistance, anak ma'am. Na- Taga Doli. Ma'am Tikoy. Ato pa nang istorya sa bisina sa iya mga ang kaagi diri Anaon din na? Oo, dapat na. I-validate pa din na siya? Oo. Dapat ay na kay di mo po na sa mabut-butag nang gawas sa tong sariling kwarta kay di mo nato sariling kwarta po. Ay, tama sa gobyerno. Naman na. Anak din na sistema din na ma'am. Anak din ang process. citizen na siya. O sa ikaw ma'am, ikaw tong taga kuan ma'am. Taga asa ka? Taga DSWD ka? Oh, ako to. Nya ka rin siya taga Duli. Yes. Nya kuan kanang Muna ginami karon duha kay para ma-report na mo dito sa ang mga kailangan ni diri na may mahatag gamay sa Kuan man daw ni siya single father. ay single father na siya. Single father oh. So ikaw ma'am, kay naman ka sa DSWD ka? Ah, ikaw ma'am? Ma'am, ikaw na taga DSWD ka? O bago lang ko na-assign diri sa mga. Anya, unsa man ang kuan? Unsa man ang matabang ko sa ihana? Ato pa ni sa ipagig interview. Unsang klase interview pod? Bahin sa iyang panginabuhian, Unsa pa? sa iyang trabaho, niya sa pangidaron niya, dili naman jud pwede magtrabaho niya pangidaron na. Oo nya. Senior citizen. Adi na di ay so kinahanglan cash assistance. Kailangan mo siya financial. Mao ba? Oh, Dapat na siya na ato na siyang tabangan na jud. Ikaw tay unsay trabaho nimo diri ron tay? Wala ko ron. Namaligya ag bulak? Bantay ko rin sa punong. Ay nagbantay ka? Ay, mo ni nga puno. Nagbantay day siya. Oh, Pila ko din mong basta makadiri tay binulan, sinimana o kinsinas. Porsinto ra sa Ginoo daw sa isda. Porsyento ra gamay ra. Siya. Mayra. Gamay ra gyud na siya. Pangutan-aw ninyo, ma'am, pangutan-aw ninyo kung kumusta siya katong nahitabo ang pang-scam sa iyaha. Kumusta man to pag-scam sa imo, sir? Sure ka kabala ka ato sir katong na-scam ka atong mga miaging bulan. Oo, balaka oy. Hindi mo balaka nga nawag ang tagkurta. Taga-asa man daw to sila sir. Wa mo ko kaila to. So kato lang mao pa tong pagkakita nimo sa ilaha. Mo pa ginto, sugad. Kuya po dito mga Yo, scammer no. Mga rasgada jud nga dito. Gada gid kay sila tigulang pagitirahan kaway Senior mga patasan. Murag mo ikaw, murag ba yung mayong mangaw? Murag mo ikaw, murag ba yung mayong mangaw? Uy! Uy, simba ko tay ako nang scam. Uy, dili to ako sir. Ay. Nawa na kulbaan ako. Dili to ako tay. Hala bitaw mo daw. Unsa day siya, sir, murag ihang naw? Murmura raman. Ay mura-mura ra man di ay kanang murag hawig. Kulbaan na po ko uy. Mari ikaw bitaw to. Otro pugkat ikoy.